This is actually Monday afternoon and ito yung ating kwento for today's video. Di ay magbisaya ta for today's video no kay para na po sa atong mga Bisaya viewers down there or up there and everywhere. So mao to diba naingon naman ako sa inyo ha nga tulion na jud namo ni among duha ka baka kay lagi perte ka sa lawayon. Bitawng usahay pagbirahon namo sila birahon pod mi nila so ang ending magbirahanay mi and ang pinaka worst is kami ang pinaka makapoy sa ilaha. Since kay lagi dagko lagi sila so kailangan na jud no and do it yourself lang ni among tirada ha. May manggud jud ning kita gyud mga mutno bali ato adyong estudyuhan kung unsa jud pag pierce ani atong mga baka or bisan sa pag-inject pa na siya so kailangan gyud nato na i-figure out kung unsaon ang mga butang nga ingana para makales gyud ta. Kaya as you all know namon jud tay po yung mga technician nga mo himo gyud po mga ingani nga mga butang no. Pero lagi kay mga independent man mi diring mga dapita so kailangan jud nga mabal-an jud po namo at the same time makabalo or ma-experience gyud pod gihapon kay lagi mamanug baka naman ta sa karon. Dili parehas ra gihapon good ang proseso sa una nga mga manok atong mga alaga syempre sa una murag hesitant pa ta labaw na sa paghatag og tambal, pag-inject so medyo kabado pa kay kaana mga 20 mil gid imong kabaana. Pero syempre ma-learn ra gyud nato na no through experience mo nang experience gyud namo tanan karon. Pero again ha dili na mo ni first time mag-pierce og baka kay katong mga the other baka namo mga baka namo nga una kay na pierce na pud namo to og kami ra gihapon duha ni partner ang nagkamulo atog buhat. Kato manggong higayon na balik kaning duha sila Pingping og si Dudong medyo gagmay pagid sila no so dili pagid nato sila i-recommend nga mga piercingan sa ilong kay lagi medyo para sa amo medyo baby pagid kay namo sila so wala gid namo sila gi-pierce atong hata. Og sa dihang karon kay medyo mas manumbag naman sila sa amo so kailangan jud nato sila na ipa-pierce na jud. At the same time ani nga time naghatag pud mig pang deworm and vitamins so gisabay na jud namo na siya actually para kaisa ra gid tanan ang ilang sakit sa lawas pati among sakit sa lawas pagkaugmaan ni sus Ginoo ko mura jud mig gibunal-bunal. Sa tinuod lang wala na bungkag ang amo ang butanganan or cage sa pag-inject sa mga dagko namo nga baka. Dire gyud in town sa last kani si Pingping Bugoy namo ang pinaka nakaguba jud in town dire. So matik na mga sunod adlaw ani magpinanday na pud mi ani among cage para lang maayos na pud. So anyway gipagawas na pud namo na sila kay humana lagi ang tanan and naisa ra gid ang ilang mga kasakit sa kinabuhi. So bali ato ra kadali pagpasunod sa baka nga manumbag na sa imuha no. Imuha lang ng piercingan sa ilong tanaw na to og dili na mosunod sa imuha. So mao to as you can see nagabin-an na gid in town mi kay nadugay jud mi sa among alaga nga si Pingping siya gyud pinakasipat jud sa so far nga gipangilungan. So mao ra to no hantod sa sunod nga higayon na pud nga atong panag-uban char. And that's it so far okay man gyapon si Pingping day hawiran. Bye.